karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Nanawag na ba ni mo si Carlin Romero? Ay, wa man te. Te. Tubig ni mo. Ano kang uwa naman siya manawag, no? Oh, nabisi tingalit eh. Ako sa man, gusto ka nga magigsulti niya? Ayaw na. Ayaw Unya? na. Kung sa may gusto mo karon ha? Romero, gusto na ko mabalik sa among bahay. Unsa? Unsa mga tiyo eh? Magpapatay na jud ka sa mga demonyo ha, Ate Alice? Gitugyan na nako sa Ginoo ang tanan ko kinabuhi, Romero. Naranhiya ko na iya na ba kung ipapatay nila ni Mara o Justin? O lagi te, ang Ginoo ang magbuot. Kung naman tay utok te, makahukom man ta kung unsay maayong buhaton o dili sa atong kinabuhi. Nahibaw ko, pero mas gusto ko sa bahay kay niining dapita. Unsa? Busa kon manawag man gani si Carlin sulti siya nga mamauli na kita sa among bahay. Nasamot. Ate Alice, hikog lagi tao ning imo, uy. Wa tuguto si Ginoo nga mamatay ko sa among pagkadisgrasya, Romero. Hinoon, gikuhaan ko niya sa akong mga tiil. Pero bahala na siya kung unsa pay mahitabo nako. Ate, di sa lagi katantong kahig oti, no? Romero, bisan unsa pay mahitabo nako, ako na kanang isandig sa Ginoo ang tanan. Sus, pastilan ba mo tiyo eh. Sige na, tawagin na si Carlin. Ako'y bahala sa mga babae. Pero, kung mamili kang masahista, kaya mas mapapatang duha, ha? Sure! Justin, ano may gusto ni mong babae? Ako ang magbuot kon, bahin ng babaeng trabahante ang hisgutan. Oh, okay, mo pa. Ay, wait, may nanawag na ako. Ako sa tubakon, ha? Excuse me. Hello? Hello, Carlin. Doon na problema, uy. Noon sa na? Mitok ka na sa mga gahi sa unit, Alice. Unsa? Paano di ay? Gusto na siya mo pauli sa inyong bahay. Unsa? Pugni siya, Romero. Muro dili man yung pabugong, te. Okay. Sige. Malawag na unya ko karong gabi eh. May meeting pa ko. Te, nanawag na ko ni Carlin. Manawag ko na mo siya karong gabi eh. Dili na mausab ang akong hukom, Romero. Mopauli na ko sa amo. Na, ate sa tay. Medyo ka mahadlo kung saon ni Mara, Di te. na ko mahadlok nga mamatay, Parmero. Kung imo nagyong oras nga mamatay, wa na'y makapugong ni ini. Oh, Ate Alice. Okay. So, deal na ta. Okay, deal. Kinahanglan magpermahay na tag kontrata. Di na kinahanglan. Oh, o nga di man kinahanglan, Kati. Misali ko ninyong duha. Unya na tamusod o kontrata kwen makasiguro na ta nga mukita kini atong minispa. Si Carlin na, te. Ambi ang cellphone. Hello? Ate, tinuod ang gisulti ni Romero nga gusto kang mo paulis bay? Oh, Carlin. Gusto siya kang mapatay ka sa kabit sa imong banati? Kung iya makadang buhaton, aw mapriso siya. Pero unsaon naman lang, kung ila kang patyon sa hilong, Huwag kadautan nga matago hangtod sa hangtod, Carlin. ayaw pagsulti anak ti. Daghan ang krimen karon nga di nimo matag-an. Carlin, mituo ko nga kung oras na nimong mamatay, bisan ikaw pa ang labing himsog nga tao sa kalibutan, mamatay ka gyud. Pero klaro kaayo nga naa sila'y daotang laraw nimo ate. Mao ka na ang gusto na kong mahibawan, Carlin. Ate Alice, Gusto kong mahibaw kung unsa nakadautan karon si Justin.
Ila kinahanglang sukdon pa nimo ang kadautan sa imong bana. Kaya ang iyang gibuhat nga pagpangabit, usa na kini kadautang buhat. Pasagdi lang ko, Carlin. Gusto lang akong luwason sa impyerno ang akong bana. Ate, naunsa naman in taong ka? Mao kini ang tinuod kong pagkaako, Carlin. Binuang ka ng imong gibuhat eh. Kanang mga taong palakabit, sama si imong bana, angay ng putlan, sama sa atong amahan nga demonyo usad. Carlin, husto na. Husto na niya na. Ikaw ang angay nga muhunong sa pagpakabuang nimo sa imong bana, ate. Demonyo ng imong bana. Carlin, papasa na ang kayugot nga naa karon sa imong kasing-kasing. Ha, dili te. Samtang may kinabuhi pa ko, kasilagan ko ang mga lalaki. Carlin, Ha, ngano ikaw te? Napasaylo na ba nimo ang atong amahan sa iyang pagpatay sa atong inahan? pamin mo, Carlin. Sa tuig nga milaya si Papa uban siyang kapit, human niya mapatay si Mama. Mausap ang tuig nga ipasaylo ko siya. Ate Alice. Sa ako nang gikaingon, kasi lagi ang sala, ayaw ang makasasala. Pero kinahanglang masilutan ang mga makasasati. Aron dili na sila makapasakit pa sa uban. Dili imo ang pagpanimaos, Carlin. Iya kini sa Ginoo. Ate Alice. Busa ugma, mupauli na kami si Romero sa atong lugar. Sige, bye. Oh, te. Hello. Kinahanglang masilutan ang mga makasasa. Masilutan! Wala ko sa init ha. Gusto mo juga muli sa inyo te. Kaya na nako, Romero. Ako unang kini isibog yung imong wheelchair ha. Tuan niya. Nang hupaw na sa katingan, nakakita sa inyong mga butang. May nundom sa ka sa past ini. Muhilak na sa ka. Dili, Romero. Taba ka daw eh. Kung sagot di, naklaro man kayo nga magdrama na sab ka. Pasagdi na lang ko din sa sala, be. Lutuan na lang tong isda nga ato na palit sa dahan. Sige te, ay mao madyo ka. Sige te, adis ako. Anhi ko magpaabot sa pagbalik ni Justin. Good morning, Justin! Ay, sorry. Sorry kung nakatugaw ko sa imong yunahon na, ha? Okay lang. Ay, ni aman di ka magpahangin sa kumon nga veranda, no? Lingkod. Thank you. Hain man si Mara. May gila ka. May Timoy? Uy, Miss Mara, ay, niyaday ka. Ani ka maniod to, Miss? Dili. May noon kay wabi akong sod na wabi na sod yung rape. May pabuhat lang ko nimo. Unsa man na? Panidi si Romero kun hain niya tagoy si Alice. Anong ngita pa ba mong alis, Miss Roy? Oh, may gusto ni Justin nga mataga na kwarta si Alice. Tungod kay naluoy siya siyang asawa. May noon nga naluoy na mo. Enjoy ka ba sa imong pagbakasyon din eh? Enjoy mo lang. Daga kay mga foreigner din eh. Basin di ay anhi good ining dapitan ako makita na nga akong forever. Mutuo ka nga, dunay forever sa kuma. Oh! Mao nang akong gipangita. Kanang lalaki nga gwapo o niya tamis nga magmahal. May nakitaan ka na ba? Oy, doon na naunta. Nganong na unta man? Take naman siya. Kinsa man na? Ikaw, Justin. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!